Mga kapuso, atong makauban karon ang representante gikan sa usa ka women's organization sa El Salvador City, Misamis Oriental nga nagahimo og wine gikan sa prutas nga lumboy o duhat. Unsa kaha ang lasa niini no? Atong sayron pinaagi ni Marilyn Mikutuan. Ma'am Marilyn, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Okay lang po, Sir Sai. Mayong buntag po. Ako si Marilyn Mikutuan, representante sa Women's Association nga naghimo og wine pinaagi sa duhat sa Barangay Bulisong. Ma'am, sa asa ba nakakuha og ideya ang mga miyembro sa inyong organisasyon sa paghimo nining duhat wine? Ang Women's Association sa Bulisong, Sir Sai, nakakuha kini og idea pinaagi sa tabang sa staff sa DSWD. Ang women's sa sinugdanan, dili pa man ni siya wine ang livelihood. Dressmaking pa tong sa una. Dahil nakita nga wala man sila succeed, so nakita ang DSWD o pamaagi unsa ang lain ang sad nga livelihood. So mauna nag-conduct sila og training namo kabahin sa pagbuhat sa pagbuhat og wine. Ang DSWD na sad ang nangitag pamaagi nga maghimo mi og duhat wine. Kay ang duhat man ko diri sa amoa is daghan ang makuhaan namo sa iyang prutas sa amo ang kuan kasilinganan nga mga barangay o sa lain usab nga lungsod nga duol ra po diri sa amoa. So mao na nga naka-decide mi nga mag duhat wine ang among buhaton. Ma'am, na pud ba mo ikaw galingong production facility alang sa inyong wine, ma'am? Naa sir, naa nami kaugalingong building, processing building, dayon naami mga kuan kanang nami mga equipments, pero ang amua lang kanang pag-pressing kay i-press man na siya ang kuan duhat fruits. Di mano ra gyud mi kay sa pagkakaron wala pa na invento nga machine para anak niya. Ma'am, unsa ba ang proseso sa paghimo og duhat wine ug unsa ba kadugay ang production niini? Unang-una, ang proseso sa pagbuhat sa duhat wine, pag naana ang katong duhat fruits, hugasan siya. Hugasan ang duhat fruit. At pagkahuman og niya, patulo to siya. Pagkahuman, pressing din siya, sir. Ang duhat fruit. Dayon pagkahuman na niya, kuhaon ang i-separate ang juice ikat sa duhat fruit katuya ang juice nga pure. Dayon lagaon siya. Initon, ipabukal. Sulod siya sa halingan siya. Gamit niyo ng kahoy para pag luto ato niya, lutoon siya. Then after siya maluto, ikuan siya, salaon siya, ibutang siya sa ragko kay nga laton. Ipabugnaw. Dayon, butangan siya og white sugar, timplahan. Pagkahuman niya, mabugnaw na siya, salaon na pud siya. Isulod na pud siya sa lahi nga sudlanan, nga plastic nga dagko. Dayon, isulod din siya og jar. Pagkahuman niya, makasulod na siya sa jar, butangan, timplahan siya og yes. Butangan siya og yes. Dayon, tambunan siya og cotton, ang katong jar. Dayon, butangan siya og kanang bond paper, takluban. Pagkahuman, butangan siya og rubber band para ma-close. I-storage din to siya. I-storage siya og 2 months. Pagkahuman na to niya, sir, balikan na to siya sala. Pagka human og sala, i-bottling na din siya. Isulod siya sa mga botelya. Naman may mga botelya nga among pinalit nga mao isudlan niya. Then pagkahuman sa bottling, kuan siya kanang takluban. Butangan siya taklob, dayon labeling dayon. Hangtod nga pwede na dayon namo siya i-market. Ana ra siya ang proseso, sir. Ma'am, aside sa lumboy, nagtry na pud ba mo og himo og wine nga gikan sa laing prutas? Yes, sir. Kaya ang duhat manggod seasonal siya. Sa isa ka tuig, isa lang siya muunod. So, yung laing mga pamaagi para sa nga ang among mga women na pay laing nga kapaninguhaan panahon sa walay duhat, cashew wine o melon, watermelon wine o melon wine. Ma'am, paunsa nakatabang ang inyong women's organization ingon man sa matag miyembro sa inyohang pagbuhat og kining lumboy wine?
Para sa ako sir, dako gid kayo siya ikatabang ang amuang wine production, ang paghimo namo sa wine tungod kay naami mga livelihood nga makatimbang namo sa among mga bana sa among mga panginahanglan sa among kaugalingon. Kay sa panahon sa among pag-process og wine, naaman mi insakto nga suhulan nga among makuha. Dagan kayong salamat Ma'am Marilyn sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa Atome GMA Regional TV ug unta ma'am, mas mulambo pa ang wine production sa inyuhang organisasyon. Salamat kayo sa Sai. Salamat mi nga usang amo ang wine production nga nahimo ninyo nga ma-interview o manghinaot pud mi nga pinaagi sab sa inyo ang network sa GMA. Mahimo pod nga maila padugang ang among duhat wine dire sa among bulisong El Salvador, Misamis Oriental.